ka dyan? Oras na ito, alas 7:30 na. Kapwa sa kagabi ng Love Radio Time is na Philippine Standard Time. Uban-uban naman po dusab kita, kapwa kutob karong alas 9, karon sa adlaw nga Wednesday, pitsa 2 ni bulan sa Nobyembre tuig 2016. Okay, good evening na pala listening sa mga suking kapwa nato karon nga nagmahal. Oo, tapos nasaktan. Oo, nagpabaya. Mo nang way ligo-ligo, baho na kay sa tanan mo nag taong grasa. Ayaw pagingana kapwa. My God. Anyway, babati ta 0910-1085-215 niya to ang text line. Facebook account, Love Space Radio Space Davao. We are live karon sa tuwang Facebook. So kindly spread the word, kapwa, no? And also sa tuwang personal Facebook account, Michael Space Ling fan page 907 Michael.Ling. And also, di ay pudsad sa kuwang sparring partner 907 Iyo.Tonyo. Ay magkalimot niya na kapwa, ha? And also, di ay sa mga suking kapwa nato karon nga na-stranded, nabasa na po do sa bugulan. Nako, magamping-amping ita sa kanunay kapwa ay kalimot sa pagtumarog G-Detox Plus Herbal Capsule. Nindot kini siya nga ato ang ikanunay mo ni ato ang depensa kapwa sa ato ang tibok adlaw nga trabaho may na lang, no? Adunay pang depensa imo ang lawas. Bisa mangganig kato ka nga himsog ka, no? Nagkakaon ka gulay di ay ito tungod sa imuhang ka-stress mo ng diferensya doon na kay mga balatian nga mabatunan. So mahimo ka po ato ang palagsiko ng ato ang kalawasan gamit na niining pinakakusog nga herbal supplement kini ang G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Alas 7:32 dito maglangan na niya na ko ang sparring partner Dablini na aniya si Iyo Tonyo. Aniya na ang tigulang nga nagkaang-kaang. Bisa nagaluhod, mugahi gyapon ang tuhod. Labaw na pag chicks guwapa, grabe gayud mo birada. Ang forever playboy, Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Iyo Tonyo. Sa mga sokeng tigpamilya na ito sa 90.7 Labradsia. Ano na po, naging yung apuhan na. Hindi si Iyo Tonyo. Iyo Tonyo na tanga. Pero sa muna doon, ako sa muna higit kadali ni si Kwan, Granel, a.k.a. Linad of the MSF Rehab. Mayong gabiin mo diha. Kauban nilang Camille Bilikas nga nagapiti ka lang. Masibot pasabot lang pitiyo. Pregnancy test na. Physical therapy, grabe po ka. Ako lang gani, klaro gani, kaya binakog kuhan manggod, pregnancy test. Dito maglangan nyo, ito ni patuyo ko dito ang mahiwagang Roleta! Hop, yaman ni Popcorn, tag 5 lang, tag 5. Asama ni Tunongyo. Pabogo ay. Ala, sige, you know what to do. Simple lang imong buhaton. Tubagalan pa ko tana. Kung gusto na ka mo tumagog, kung feel na nimot, pindot lang ang buzzer. Ako pa, may ikaw mo pindot. Basta pindot-pindot gani ayaw niya ko. Abtik ko niya. Lagi. Aniya na pa ko tana. Unsa man ang sumpay ani. Kapag may usok, may blank. Unsa man kini nga usok o aso nga hadlok kay sa tanan, labaw na pag maigo ka ani. Suda po na de. Sige. Kapag may usok, may kapring naninigarilya. Mali, morning aso nga ginapalikay sa atong ginikanan kay delikado. Kapring dili kabalo manigarilya. Mali yo, unsa may ginabuhat sa tao para makabuhat og aso.
Mo ba? Kapag may usok, may nagasugnod. Mali yo. Unsa man daw be ang ginagamit para makasugnod? Basura. Kapag may usok, may basura. Mali yo. Wala tayong oras. Ang saktong tubag kay kapag may usok, may barbecue. Wala, simple lang kayo. Tuod no? Sinsa daw, mangukaw barbecue, sukad-sukad gatong kaan, Rojas Night Market ba may? Last ka na lang yun, last ka na lang. O, tayong oras alas 7:36 na. Para hinta sa unahan nyo, pakyas kayo. Nod nga higayon na lang po sa ako si Mike Ling. Ako, wag nyo po na playboy! Ako si Tanya Inakar. Gani!